karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Daghong sa sapa. Unsa nang puwang panapton sa ilawan ng mga duwaan sa batang gamay. Sa mani. Laos mani. Oh. Laos na puti. Oh. Laos sa babae. Oh, oh. Sira ang putahan. Sa mani. Malak ang putahan. Di na ko makagawas. Nalak sa gawas. Unsa man to Manoy? Mura man duli ng lamas sa sud. Ana, dali. Musura sa bay. Dila. Manoy, wat ako. Naman sila magka sa sud si Ma'am Sabrina. Sige, maabi ang pultahan. Tunay ni Laki ni sa sud. Lola Liling! Lablihin ang pultahan! Lola! Lola Liling! Ma'am Sabrina? Ma'am! Ma'am? Nagunsa ba ka din si Babaw? Abli ka ng pultahan ka ganina pero kalit lang niya si Raog lalak. Automatic lock siya, ma'am. Huh? Manoy, naarang ka ba nga akong giingon ni mo? Di na mo makuha ang picture na ni Madam Mercy o Sir Del. Uban siyang papa sa gamay pa si Sir Del. Unsa man ang puwang nga panapton? Blouse pala sa babae. Mga gamit malagi sa bata. Karding Ana, habuaan ninyo ang sudan ng kaban. Kaya akong kuhaan ng picture. Sige na. Unsa? Pero... Manoy, dali na. Ato nang ikatag sa sawag ang sudan ng karaang kaban. Oo. Ayaw kadlok. Dili krimen kaya itong gibuhat. Wa tay dadon sa mga butang nga sudan ng karaang kaban. Manoy, dali na. Oo. Ana, nakuhaan na lang ko og picture ang mga gamit sa bata nga sudan ng kaban. Dali na, sige na. Isudag balik ang mga gamit sa bata. Sige na. Dali na. Kining puwang nga blouse ang misimang. Kinsa ka na nasa taas! May niabot. Kinsa ka na nasa taas! Si Lola Liling na. Dali, magawas na din niya. Isira ang kaban. May balik ka mo, Jenny! Lola, ikaw ang among tuyo. Pagawas ka mo! Pagdali! Gawas! Palayo ka mo, Jenny! Palayo ka mo! Yan sa imong ikahadlong ka, Lola. Ang imong agawon, ha? Lola Liling, anong gibatuong maminimuha nga patay ka na? Lola, ikaw gina nga mong tuyo din, eh. Tungod kay gusto ming nga mahibaw pa na. Unsa imong gibuhat nga dili ka naman makakita og mga espiritu. Nahibaw mi Lola, nga makakita ka sa mga patay na. Ug mausag ka na ang problema ni Ana. Muna gusto sa kumawa ni nako, Lola. O Lola, gusto kong balik na kasamong kinabuhi. Dili na ko may bumabalik sa iyo kinabuhi. Tay patay na si Liling. Ako na si Tonya karon. Ikinahanglan kasi mong mga apo, Lola. Ayaw pagpuyo din sa mga kaaway sa Rema. Dili ko may bumbilaan kining dapita. Tungod ba sa imong agawon? Dili ka niya buhian. Tiguan ka na Lola. Kami nang motiman ni mo. Bitaw, Lola. Wa na nimo kinahanglan ang pagtrabaho. Labi na kita ni pamilya. Palasyo ang miluwas nako sa kamatayon. Busa dili ko sila mahimong biyaan. Lola, unsa man ang pagkahitabuan, Lola? Nahinumdum ka mo sa akong gisultin ninyo. Nga ako ang saksira sa pagpatay ni Don Romero Rima sa Mahanelma. Lola, pero... Pasakti na lang ko ninyo nili. O bahin sa imong regalo sa kangit-ngit nga naakani mo, Ana. Huwag kailangang buhaton gawa sa pagbaliwa sa imong makita. Unsa? Ang mga espiritu sa kangit-ngit nangita og ilang magamit aron mabuhat nila ang gusto nilang buhaton sa mga buhi.
Pero Lola, dili ko makahimos pagmaliwas ako mga makita. Gibati ko nga nagkinahanglan sila kasumbungan sa hitabo nila. DXDC Ayaw malingla sa mga demonyo. Gamito nila ang mahal nga hitsura sa mga patay. Aron makahimo sila silang gusto. Aron daghan ang maulipon nila. Lola, Kung doon na kay makita nga sa imo una-una patay na, ayaw kinigtagda. Ayaw pagtanaw ka nila. mao ba Lola? Maulagan na ang bugtong pagi. Aron biyaan ka na ni anang mga demonyo. Lagaw na ka mo. Palayo na ka mo nilang napita. Lola, usa na lang kapangutana. Husaman ka na. Sa imong kabatanon, may nahinumduman ka bang grupo nga ana maghimo sa ilang ritual sa yuta sa banlot? Mga kulto ang buto ko ipasabot, Lola. Kulto. Oh, mga grupo sila sa tao nga maghad sa dakong bato. Wa ko mahibaw na ng imong gipanuti. Panlakaw na ka mo. La! Huwag tayo mahimo pa din eh. Mamiya na din eh, Ma'am Sabrina. Noon sa si Sabrina, di mo matubag siyang phone? Aray. Aray. Oh, ma, Aray. Sa aday ako ang tingin ni sakit na ni. rayo man na mo, ma. Rodel, inig-abot natos ato. Gusto ko nga mag-asal kitag baboy. Ano man, ma? Adlaw natawhan sa imong amahan, Rodel. Ha? Naunsa naman ka? Gikalimta naman nimo ang imong amahan. Ha? Naunsa ka? Pasaylo ako, ma. Hikayan gihapon nato si papa nimo. Bisan kun patay na siya. Gano'n naghikog man ka si Papa Filimon, ma? Ah, Imposible nga maghikog si Papa kung wala ni bugad na hinungdan. huyang siyang pagkaamahan. Ha? Rodel, sa dili pa kita mo pa uli. Gusto ko makikita o pali. Nagkasiguro ko nga naglangoy na karon sa kalayo sa impyerno ang imong amahan tungod sa iyang gibuhat nga paghikog. Gusto mo? Sorry. Kalimtan mo na nato si Papa. Ipahilo na lang ninyo sa kusina nga itong mga pinalit, Ana, Parding. Ma'am Sabrina? Kinahanglang matanaw na ako ang mga butang sa karaang kaban nga ako nakuhaan og picture. Anilan sa ko din sa sala. Nera mga pictures. Salamat na. Huwag sila makabantay. Ilabi na si Lola Lily nga gisuksok na ko sa kundukan ang puwang nga blouse nga ko nakuha sa karaan na kaban. Di ara mga pictures. Pulos gamit sa bata kinangsud sa kaban. Unsa ni natabunan gamay sa duwaan sa bata? Kahok man ni sa baby. Ako ni Zoom. Kining maong kahok. Mausap kini ang kahok nga gisulog ni Rodel sa baby pa siya. Taro kayo ang kulor. Ma'am Sabrina? Unsa itong lutoon para karang gabi, ma'am? Ana, tanawa. Tanawa ni akong nakuhang pictures. Kining kahok, unsay kasulti mo, ana? Tanawa sa ding picture nga una tang nakuha sa kaban. Parehas tuod ka ng kao sa bata sa kao ang isulogin ni Sir Rodel sa baby pa siya. Buti pa sa puta nga kang Rodel nga gamit ang sud sa karaang kaban nga tuas sa bay sa palasyo.
Edad siya mo mama. Siti na ka? Mga ako, Dong. 31, 30. Siti na ka, Dong? Siti? DC City. So nanganak siya, bata pa. Ako, di Bata siya, Dong. 21 pa siya nanganak sa ako. Dong. 18 ko, Dong. Oo. Ay, kuan. Nanganak siya sa ako, kuan. Pero, Dong, 18. ay, kuan. Dong, 18 ko, Dong. Kuan. 1999. Dong. Si ate, 1998. Sunod kami. Dong, 18 ko, Dong. Tara. Hmm. 18, may lambot sa gitubag. Eh, 18 ko, Dong. Tara. Todo sa 9 Magwa, paray ka lang kasuisoy day. Sa 9 ko na to. Magwa, Din ha, din ka geek sa una, 16 years old ka. Yeah, 6 years nang nilabay. 22 na siya. Ay, wag siya, Dong. No, mawa mo sa edad, umi ko na kapit na ako mag-40. Ay, nagkurinta ka, patagar mo ka. Gwapo ni mong tao. Kapit na mag-40. May pag yun. Dong, no? Dong, 39 mo ka ni. may pag yung tao, no? Ay, bitang tao ni si Dodong bitaw. Kaya edad mo karon, Dong? 39. Ha? Mag-40 na ko rong December. Sure, eh. Mag-nuo na ako. Ako magsigita, eh. Di ko mo to, eh. Pila ra di ay. Matay ikaw, 40 yung anay mong unaw. Gapata ka kalaman. Pila man mong gusto. Ya, pata ka kalaman, kabata pa ni mo. Ang na ka. Pila man di ay. 20 yung mga kapandingan, eh. 20, 29, 21. Diretso. Kapatakaran ni si Dudongin ba? Iyaray ko nga binarita na, eh. Gani nga mawa man sa normal edad. Age is just a number. Dong, makanto ka dito ilang kwandong? Pre-like, eh? like eh? Ah. Walang taman. Dito sa pre ba? Kaya ang spot dito, kulang yung certificate. Kulang. Inay kayo. Natong na mga tao niya, sugoon ni mo siya. Iwag rin kamprag ba? Kapit na alauna o. Tao nga kamprag dong? Kubre ba? Kaya na. Pag dako ka ng kamprag, kamahal ana. Karon dato na ka. Karon dato na ka. Kaya mahal ka sa kamprag. Ay, kabrog. Ito ka. Bakit inuun tingali? Ikaw ba yung kamprag? Ha? Ito ba siyang malangkat na papilit? Wala man? Tingnan ko na yung video. Eh, nga na may timing ipilit sa na orange lang. Orange nung no. Hindi ko mo ito, 350. Namit kayo matira o, 350. Stretchable. Ako ka na yun. 800 dong. 350. 1-1. Panto. Ay, 1 man. Panto. Ay, okay lang po siya. Stretchable. Panto. Talo sa kipalit. Asa. Ha? Giragit mo mo kay naman last mong ka. Oo, mo ganang gi, kanang gi, kung siya, puti siya, pero hindi pa na Ingan na siya dong, oh. Kung uwa na siya na ragid dong, yan na siya bunga dong, oh. Yan eh. Wala yung magdaing kag pangbanlas, pangkuran ba na ito ng panglapang. Isod man kayo dong. Isod. Saan ang pag-isod? Isod ako sa mga lisod. Isod mo kayo, maglaan pa ko kaya ako, kabalo mag-isa ko nga, ubri ko. Dato po na ikaw. Ito na eh, arangan. Ay, ara na Maria balot. Balot. Bisa pa, Basta nga negosyo. ay, basta na yung negosyo. Uy, pangit kinegosyo nga balot mo. Balot. Kapag karaman dong. Yatag, abay ni mo dong. Okay no? Dong, abay ni mo dong, yatag na sa Ginoo sa tuwa. Bisan pag... Dati ko na yung negosyo na kanami sa balot mo. Ang kalamay kayo. Pero, kung mong yatag kayo na God, yung kung yatagan kayo na balot. Kung mamalig balot yun, mag-sorry-sorry pa. Balot. Like, ano? Nakasugoon. Muli, sorry. Makain og isa ka balot, yan og 5.
Okay ra no. Kaysa iki wali ang balot ko ba? Kau boleh yang balot tu. Dai no. Pero jangan salahin. Kaya negosyo man. Sa negosyo, agi ulaw-ulaw na. Pangwarta. Purpose kaya negosyo kay kano, makakwarta ka, tapos ulaw-ulaw ka na. Ayun na pag negosyo mo. Ako okay ra kay na may piston. Lami mo. Ikaw naman kaya pwesto, okay ra tayo. Pero nga may si Dodong. Itong tugang tandoy kay. Yan Wala na. Yan eh. Yan eh. Dai na ninyo. Yan. Ayun, gandurong na. So yan guys, ano na yung daghong sa Inom-inom po guys, pang katulog Ay, no. pag vlog na ako ng ulo ko. Wala, tingog na. Thank you guys for watching. Until next time, og manano ang mga bakong bayani og mga asoy ni Kuya Goliath. I love you very much.